sa katapusang higayon. Himuon karon tuiga ubos sa bagong administrasyon ang duha ka mga cultural programs nga suroy-suroy sa Sugbo o pasigarbo sa Sugbo. Straight to the point. Matod pa ni Governor Pambari 4, katapusan na kini ubos sa iyang termino tungod sa iyang laing priority nga mga programa. Straight to the point. Naana kining mga programa nga kigilaan o mohinungdan nga katapusan na lang karong tuiga. Pero mas maayo og mahimuan at pamaagi nga dili lang bungga kining suroy-suroy Sugbog pasigarbo sa Sugbo Indaken. Bisag pagkaron tuiga mahigala himuon ni magalang redesign ang mga pamaagi og ingon man mahigala realign kanang ubang budget. Straight to Kay the dako point. kayo mga kigilan mga 300 million kanang budget sa pasigarbo Sugbo og suroy-suroy sa Sugbo. Mao nay budget mahigala nga gasto mahigalang Gwen Garcias kiat-kiat sa suroy-suroy mga sukid tig paminaw. So i-redesign ang programa aron dili kayo dako ang gasto. Straight to the Kung point. ibutang ta na agya po na karon tuiga gumikan kay na hinay ka naman na karon, okay. Pero ibalik ang kadtong pasigarbo sa Sugbo Indaken kadto pagsugod ba? Agamay naman kayo to. 1,000 naman to pagprimero. Ano ni abot naman ni 300 million. Unsa man doon na po diha mahigalay mga himo po ning source mga kigalaan sa mga katingalahan nga mga transaksyones. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad rumuntaga sa matnuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. ipadayon sab karon ang katotoang paghisgot mahigala labot na sa budget sa probinsya. Kung mahinumdum mo atong giingon diri sa Cebu City kini si Mayor Mike Rama, ang kolektibol sa Cebu City mahigala pila 7 billion ra. Unya mo padangat siya mahigala budget permiro katong 20 billion ato niabot og 50 billion. Naon sa man is Mike makaingon ta nga lutaw man si Mike. Ano mag-budget magkain na nakadako nga gamay ramang imong kwarta? Wa kita kahibaw sa probinsya nga mao day po'y binuhatan ni Gwen. Iagi talanig kataw-katawa kay ang kwarta sa probinsya mahigala matag tuig nga ma-income mahigala sa probinsya base sa mga makuha niya nga income og sa mga buhis moabot lang og 9 billion. Labing dako 10 billion. Pero ang budget nga gi-approve mga higala karong tuiga sa administrasyon ni Gwen Garcia kay nagtuo man to siya nga di mapilde 25 billion pesos. Ato lang agi kataw-katawa mga kaigalan kay utros sa ditog lutaw tug utok. Straight to the point. Kaliman ka na eksampulan ta mo og ikaw duna kay kwarta nga 10,000. O nagsildo ka 10,000 pesos sa usa ka buwan. Maghuna-huna day ka gasto og 5,000. Mag-budget kag 25,000 nga 10,000 ra man imong kwarta ng buwana. Kanya mo na giingon ni Gwen nga pagtuon. Karon mo tagan tanig pagtagad sa tubon uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. ang atong pagpadayon paghisgot pagbisita sa mga hospitals. Katong unang gibisita may galang Minglanilla District Hospital. Daghan ang nakitaan may galang kakuwangan. Ato ni hatagag pagtagad lumutagas tuman uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now aritas tong dugang hisgutanan rumutaga mga kaigalaan. Kini ni ang kadto si Gobernador Gwendolyn Garcia murag ito sa mahigala og nagpatuo nga siya ray kamao. Mo na problema sa tao mahigala nga nagtuo ba siya ray bright, siya ray kamao, ang uban di gyud kamao. Ako lang yung agi katawa kaya sa mo to agi ingon nga pagtuon. Pagtuon sa mong kagarat. Tungod sa iyang pagtuo nga sa kamao, iya pag yung sabotahion mahigala ang administrasyon ni Pambari 4, mo nang way klarong transition team, o unya way klarong turnover, karon shock siya ron, nga wa mga higala mga pa, si Governor Pambari 4, ni perform mahigala, permirong adlaw, ikaduhang adlaw hangtod gahapon. Ni kuan yun ay, niyok yun gahapon, gibisita ang legislative building.
Straight to the Ato ko point. sa kadlaw, gibisita may galang hospital sa Pingililya. Gibisitang nasunugan, ha? Kada adlaw na agi gihimo. Oo. Unya karon nahibaw-an bida ang ato manggod mga higalang komentaryo no tuas sa Cebu City kay ang Cebu City mas transparent sila. Sa ako nang giingon, kanang Cebu City bisang ilang sesyon diha makita sa ilang page sa City Hall Indaken. Makita sa page nga magsesyon sila. Klaro kay na. Pero des kapitulwa sumok ka na nga wat na masayod nga labi na ang detalye niining budgeting mga higalas kapitulyo karong tuiga ang budget 25 bilyones pesos. Straight to the point. Mali na dakog budget 25 billion way kwarta. Hungaw kanang maong budget. Nang kay hungaw man kanang budget ni Gwen Garcia. Unsa man imoy kasulti ni anak di ay? Ato mahigalang komentaryo sa Cebu City kanito kinis Mike no lutaw ni unsa ba nga ang budget 7 billion ang makuha to 9 billion sa kuan sa Cebu City. Mo budget man sa 20 billion. Pagsunod ni budget og 50 billion. Pagsunod ni ingon ni Mike day nga abot og 100 billion. Kung di na unsa naman tanang kalakiha. Hain naman ang atong basic ining Isus Ginoo ko. Nya nga atong focus komentaryo. Tuarang Mike mga higala kay transparent lagi ning Cebu City mas makita to ba? Dinas kapitulyo wa kita katingog ana nga unsa man nas Gwen lutaw man. Karon pa ta kaingon lutaw sa dayeg utok tong Gwen. Nganong lutaw? Ken man niya. Kanang ato mga sakop sa provincial board na sayod sila. Wa man ta kahibaw anak kani adto kay di mo may transparency nas Gwen. Ako bitang gipa adtong Inday RV kay mangayo tag kopyas budget public documents kuna dili mo hatag. So karon nahibaw-an mahigala kay na namang transition team ang budget niya 25 billion ang kwarta mga kagalaan ngani ang kwarta na habilin karon Indaken nara sa 4 billion mo na habilin. Unya sa 25 billion pesos budget nga mo giplano ba 25 billion karon tuiga ang habilin 4 billion naman lang. Unsa may kasulti mo di ba lutaw? Mubalik manggutas budgeting ba kining probinsya murag balay kini. O atong ibalik sa Panimalay. Kanang ikaw mo oy inahan sa Panimalay. Ang inyong kwarta ibutan ta ipon kwarta nimo og imong bana ibutan ta lang 10,000 ra ang buwan. Oh, di para dili lisod ba anto kanon. Kana lang ha kay pare-pareha man ni. Ang kwartas kapitulyo 9 to 10 billion ang tuig. Anya iyang budget sa tibok tuig 25 billion. Unsa man mo lutaw ba? Karon atong tagaan og analogy. Dili sa Panimalay, ikaw nga usa ka inahan sa Panimalay, ang imong kwarta diha 10,000 ra. Mao ra imong sweldo o sa imong bana, ibutan ta mo na imong income, inyong income. Inig-budget nimo ana sa usa ka buwan nga mo igo-igo inday kin napakay savings po rin taon gamay asin ba ko emergency funds ba? Unya tawa og duna kay 10,000 nga imong sweldo, imong kwartas o sa kabuan. Mo budget ka 25,000. Mo budget ka labaw sa imong kita. Unsa may tawag nimo na di ba lutaw utok? Mo gasto kag labaw sa imong kita. Unsa ka ba? Asa man ka? Unya gipalabi ang suroy-suroy sa suroy-suroy Sugbo. Og aritas Panimalay. Moingon ron ang imong anak ron og kuan nga daig gihilantan bata. Daig gihilantan, daig giubo. Ay lang palitin na og kuan. Ay lang sa palitin na paracetamol ug kan tambal sa ubo kay ang atong budget sa pagsuroy-suroy manuroy tag Boracay. Og maunay kita ra nimo, imo pang i-priority ang suroy-suroy ni store. Ha? Isip inahan ka sa balay.
Ato lang exampulan nga kanang dali kay sabton sa publiko, ha? Straight to the Kamo point. mga naminaw na koron. Ang imo karong kwarta. Ikaw, Rimat. Lima ka mo gasto ka labaw sa imong kitaon por bida Ginoo ko. Amo yang plano. Karon tuiga 25 billion. So lutaw di ay katog utok katos Gwen. Abi na tog Jesus Ginoo ko. Sa iyang kalutaw og utok, iya pag yung unahon mahigala ang suroy-suroy. Muna kong ingon, kining kwartaha na ana man kana diha budget naman na diha na may ordinansa ana. Ingon si Pama sa sunod karon na lay last nga suroy-suroy, karon na lay last nga pasigar busog under sa iyang administration. Di ka ka-afford oy. Di ay mga hospitals, di ang mga higalay tabangonon sa probinsya, unahon na nimo na imong mala ala fista-fista, soroy-soroy, kiat-kiat. Unsa ba ng klasiha in town? Basic man ang gituduan man ta na pagkagamay pa inday kin nga pag ana bang pag eskwela pa ba nato mo di ay mong allowance na imo ganang hunahuna store imong allowance usa ka semana kanang imong semanang allowance pila man mo budget ka gyud nga maigo nang imong allowance sa usa ka semana o makatigom-tigom pagkagamay mo gasto ka magplano kag mo gasto labaw anang imong budget. Unsa may tawag nimo ana? Unsa man ni matudloy sa budgeting? Anong nya sa mo pa sultion mingon pa ba? Pagtuon. Ug magtuon ka niya ikaw na lang po'y ikaw may mutudlo. Sus Ginoo ko, ha? Nya kining ato mga hospital gud sa probinsya inday kin daghan din ato mga hospitals di ay nga ang iyang kategory day infirmary pa day inday. Base sa iya bang capacity nga mo tambal og kanana ang mo treat og mga pasyente. Og moingon kag infirmary pa mo ni ang ilang plano ni Pambari 4 nga ilang ipa-level na. Level up nila nga hospital. Naman yung mga level ng hospital inday kin. Level 1, level 2, inana pa. So kung infirmary, kutob ra gyud na sa paracetamol. Ato lang iagi katawa ha, mana pabayaan mahigala ning Gwen Garcia ni. Now, atong tagapagtagad. Kining report mga higala karon, ato ni nakuha ning report gahapon pero ako ipakitag balik tong sa pamantalaang The Freeman dong names sa mantong The Freeman be. Amatong katong kagahapon. Capitol's annual budget, only 4 billion available funds. Kani. Only 4 billion available funds. Nya giingon diri may gala, with the new administration now steering Cebu province, only about 4 billion in the available funds remain for the remainder of 2025. Mo na ni 4 billion is sila nahabilin nining 2025. The figure is far below the 25 billion spending plan previously approved by the previous administration. So kini mga higalang maong kwarta, kini maong figure, ubos kaayo sa 25 bilyones nga spending plan sa ilang budget. 2 billion, ang kwarta 4 billion ra. Matod pa din Governor Pam Baricotro. Governor Pam Baricotro's camp has denounced the 25 billion annual budget as wishful thinking. Unsa man ang wishful thinking day? Mula na siya mugna ra sa nahuna sa nagsulat. Kita na katawa mahigala ha. Citing that the province realistically collectible revenue hovers just above 9 billion. 9 bilyones la di ay ang ma-income sa probinsya sa usa ka tuig. Og imong iinat pa na may galag kuan, maabot og 10 billion. Mao gani maabot 9 to 10 billion. So nag-budget sila og 25 billion. Asa ka lutaw og utok na.
Straight to the point. Niya mato pa nire. During a press conference, itong press conference dito sa Provincial Board, ang Provincial Administrator Joseph Felix Mareis Durano disclosed that only 2.1 billion remains available for the last 6 months of 2025 based on the province approved annual budget. Straight to the point. Niining 4 billion day. 2 billion pa yun ang available kay nanamatay mga trust funds dito nga gibutang. Ibutang kinini sa special education lang daan mahigala. Ang sa naman ay trust fund sa education yun, no? So ang gamit-gamit nara diha manghigala sa 2.1 billion. Unya matod pa kay giingon diri nga kini kunong significant portion of that amount is already earmarked for fixed costs including employee salaries. Apila man ang salaries sa mga empleyado. Di na gikakalihok pa ng unsa kay ang sweldo daan. Apila man as budget. Apil mahigalang salaries og essential operating expenses. Kini ba yung budget ni Gwe, no? Karon tuig gaday. Na day mga budget nga nakita nila sa transition team, nakita nila nga questionable kayo ning uban. Kay do na may budget mahigala nga sa lain mga kagalaan nga kuan. Kinini ang dili ba sa opisina bitaw nga budget day. Sa tupatanan sigurong kaon ni Gwen tanan nga iyang lakaw-lakaw. Charge tanan dito. Ako ni agi katatawa mahigala ha. Hinaot punta nga kwan, lahi siguro to. Mo man ni nabutang, no? At ato ning hagpato ning budget mga higala sa damay gihatag kay pinaagi kasamang Ili Bolonos gitunulan man. Yagi ka ni Ili gitunol sa din ako ning hagpaton unya. Matod pa diri, every month until the end of the year, we have 350 million a month. Matod pa Durano, maunay magamit ni Gov sa mga priority programs. Doon ay nakita dito mahigala nga kining discretionary fund sa Office of the Governor gigamit dayon kanang 80 million para sa 16 ka mga ospital. Order mahigala release na. Kailangan-langan, basta para sa ospital. Unya matod pa dinhi si Durano nakakita mahigala nga ang provincial treasury mao na ang ilang susigid. Of the total, roughly 2 billion belongs to the general funds, which can be added to the 2.1 billion left in the current budget to support the province spending needs. Roughly, we have about 4 billion until the end of the year. Matod pa mahigalang Durano. Unya, gisaysay din Yara ang mga dili kaabot og 10 billion kon 9 billion kapinra ang expected revenue annually sa province. So nahog nga naghimo sila og kanang expenditure plan matupan Durano. Nahog nga naghimo sila og expenditure plan nga 25 billion pero hibaw sila nga 10 billion ra ang kaya ana. Ang uban wishful thinking na. Sa pag-budget na sa pag-budget ni store. Basic pa ni store sa imong panimalay ni store. Magunahuna kag ay kay magsurisuro i-budget tong surisuro Porbida no, mangutang ta ning kalakiha para sa surisuro So, given nga maura na kwarta sa probinsya, klaro ba lang nato? Kaya sa magkaina nga 25 billion mura mag nya gipatuo Tangguin Garcia mahigalang anindot kaayo ang province. Number 1 ta richest kita nga probinsya sa tibok Pilipinas. Pagsusi pas Mindanilla District Hospital dito man sa Inday RV, nakita dito may gala mga kakuwangan. Katulandaan may gala mga tiles dito nga buak man to. Ni-order na si Pam bali 4 nga ipaayo kanto. Onya why kanang rabies vaccine wa day. Pag adto sa ilang pharmacy wa mi ana dire. So sura day wa day ni mga higala. Onya ang pharmacy kuwang og medisina og ang air conditioning mga higalap problema sad sa labor, delivery, operating rooms kinahanglan nga i-improve. Straight to the point. Daghan man di ning kuana, unya di apa ay broken tiles sa man nakita dito sa kuan.
Kinini ang Mindanilla District Hospital. Ti amo na no dental chair. Straight to the point. No dental chair. Unsa man ang dental chair? Kani mo ni pakita na ko niya mo ni dental chair. Wa ta ana. Government hospital wa ta ana. Imagine ninyo kamo naminaw nako karon kanang dental chair gani. Ako ipakita diri sa atong social media platform. Makita sa atong social media platform pero kadtong di makakita nasa radyo mo. Imagine ninyo kanang lingkuranan sa pasyente nga gamiton kung mag-ibot og ngipon ang dentist. Straight to the point. Naama na. Dental chair man gina mga higala kaya naman mga equipment din ha. Nya na po na suga day. Nya kana sa importante nga mo recline sana. Kay panalitan nag-ibot sa ngipon, i-adjust man ka mga higala og ang dentist mo adjust man na ni ang lingkuranan ni adjust aron nga mo recline ba nga labi na og kuan. Labi pa na magpa-brace ka, remark. Kinahanglan ang dentist gyud maplastar ba unya dunay suga gyud nga klaro. Sa dental chair. Wa ta ana mga higala. Ang richest province sa tibuok nasod nga gipanghambog nga kitay richest kinadatuan nga probinsya sa tibuok nasod. Wa ta ana. Unya na nato ni tiwaso names. Names unya na to tiwaso na lang ni kay bida pa ita Ginoo ko. Ingon mahigalas pambalik 4 unahon tagina. Kana, very good. Unahon ta na usa. So mo ni akong tiwason ko ni komentaryo na lang unya kay bida. Mo ni suroy-suroy nga akong paubanan og reporter. Kining suroy-suroy mahigala sa mga hospital. Ug moingon tag number 1 tang province, ipakita na to atong pagka number 1 nga maayo ang serbisyo. Unsang kalakiha mahigala? Wa tay dental chair timan Kini sa Mindanilla pala ni Hadol, dool na ba ni Mindanilla dili day? Atong subayon dito sa ubang pagabot sa karkar ani, pagabot dito sa unahan sa Balamban, Asturias, kumusta na ka dito? Now, sa pikas bahin mga kaigalaan, katong akong disgutan kay ganina nga 25 billion ang matawag nato may galag budget. Pero ang kwarta ra day may gala mga 9 billion ra ngadto sa 10 billion. Apil na ni ana mga sukid tigpaminaw, kini ni ang national tax allotment. Tanan na ang katong mga sources sa income higala sa probinsya, mga buhis o uban pa mga higala apil na tanan, apil ang sa national tax allotment, mao ginay makwarta 9 to 10 billion ang sa kwarta sa probinsya Sugbo. Pero ang hunahuna nila nga mag-budget sila og 25 billion. Naunsa man ang pagkaklasiha. Unya mo ingon to mahigala nga kadto si Gwen nga pagtuon. Kini siya nagtuo mahigala siya may laki. Kaya mo lagi nag-ingon og maghisgot mahigala hisgotanan sa medisina. Mao siguro ning wa say support sa mga provincial hospitals day. Kay gawas nga kon ba? Mo na ang gitutukan ni Davide kaniadto. Dili niya padayon. So naghimo sa iya nga kanang matawag nga iya gyud. Mo nang sikat siya nang iyang suroy-suroy, pasigarbo. Las mura og dili sa init sa dugo ni mga doktor. Kay iya man palabi ng iya. Bisa panahon sa COVID mahigala, di man gayto mo kwan. Dagham to mga protocols nga subakon si Gwen kay iya man gyud manghigalang ipa lutaw tong iya nga mas maayo gyud kuno tong tuob. Kanang tuob makatabang-tabang na pero dili na maoy sulbad gyud sa COVID. Pag abot ha to panisgutan ng ASF ha. African swine fever. Okay na kay gi ko naman. Doon na naman mahigalay paglibgas na ni Gov Pambari 4. Pero kumusta man ang monitoring sa ASF dinhi sa atong lalawigan? Straight to the point. Kana ato sa nang apilon og hisgot mga sukid tig paminaw. Unya, kumusta po kining Sugbo News? Kay sakot na lang giingon, gipasahan man kong Attorney Chiking Sharis tong iyang report or column labot ining Sugbo News, mao nga ako ning tagag pagtagad sad mga kaigalaan. Kay mi post pod mahigala ang PIO karon nga wa pa man i-turn over sad ang Sugbo News day. Uy, naunsa ba ning kalakihag maohon?
Straight to the point. Okay, atong balikan mga higala. Muna kanang bitawng leader, ang prioridad sa leader, mahiwawaan sa di mo mahigalag unsa ni iyang ganahan. Parehal ko na ng business ba? Nga i-advise man kaday kanang musud kag business, unsa may imong gusto. Kanang mo align ka na inday ken sa imong gusto. Sa imo pong pagkatao, mo align na. Oh. Panalitan og mahilig kag coffee, pwede ka nga mag-business ka ng mga coffee shop. Mahilig sa ka may luto-luto, pwede sa kag mag-restaurant. Pwede sa kag mahilig ka mga sakyanan, business po kag sakyanan. Labi pag nasitu-situ kas makina. Kay kung wa kay hanaw anang makina god, magdigusyo kag sakyanan, wa kay hanaw bisag gamay, medyo dili kayo mo advise ang uban ay lang ana kay lisod wa ka ilaron ka nang napitas makina, ha? Nya mo mekaniko usay di mo tugan. Sahay mo kat-on sa gid kag taman sa ginawa kung mo imong gusto. So may tabo ini mga kaigalaan kini ni ang kinis Gwen, ang iyang gusto may ilang suroy-suroy sugbo. Akong tanaw pagkabata ini suruyan guni, ha? Katol yung tiil inig suroy, hala suroy. Karon mahigala, ipanghambog nga number 1 province kita, richest. Unya, pag-check pa karon sa ato mga higalang hospital, una pa lang hospital ha, mingililya pa namin na-check na. Pag-check mga kaigsunan, nahibaw mo, mga higalay dental chair. Straight to the point. Kana bang atong imaginon, alang sa atong mga kaigsuunan nga naminaw ron sa radyo, ba'y lingkuranan para sa pasyente nga ibtag ngipon? O baka limpyuhag ngipon, kana bitang mo recline na siya mahigala, ma-adjust ba? Nganong wa man makapalit ang probinsya ana? Para sa atong district hospital sa probinsya, sa Mindanilla. Wa tay dental chair. Usa ka na mga higala sa akong gitagag pagtagad niya. Ang atong provincial board, mao man nagiingon ron ni Gov Pambari 4 nga last na lang ning suroy-suroy karon. Kay naa naman na, nahinay ka naman ang naa. Pero i-adjust ninyo ang gasto. Straight to the point. Dili na may priority ka ng mugasto kag 250 million sa Pasigarbo o suroy-suroy, maabot ang mga 300 million kapinday. More or less. Liman ka na. Mo na'y gastuhon may gala sa suroy-suroy. Makaako mo og suroy-suroy. Unya, og imong susihon ng hospital, wa man gani di ni mahigalay dental chair. Straight to the point. Mingalilya pala na, dool-dool pa na doon sa ato. Unsa na ka itong hospital nga tos layo? Ang imo bang pasyente, hospital ko na. So, panalitan mapaibot kag ngipon ni store, palingkuron ka sa dental chair. Nga ka na bang mo, ma-adjust, ano ba? Kay panalitan na kintan kag ngipon, lilion man na sa dentist. Kini ako nang ipakita ninyo sa social media. Katotoang naminaw sa radyo, imagine ninyo kanang dental chair mo, kanang lingkuranan nimo magpaibot kag ngipon, ma-adjust ka na. Kay ang dentist dili magkalisod mga sukin tig paminaw. Straight to the point. So pag-adjust sa dentist, panganga ka ana, adjust kay imong ibton ang ngipon ni store. May nga ang dentist niya magkuhan, nga dili ba ako makili ko ka-imagine. So muna akong ingon, hiningon na may nons glinso ko nga okay ko no. Nga mo kuhan sila, ilang mo cooperate sila. Kay review ng mga ordinance, bisag kana lang daan para nako kanang Pasigarbo Sugbo o suroy-suroy Sugbo nga budget, kandidato kana sa realignment. Straight to the point. Kandidato kana. Wala tay dental chair. May pa ding barbero kana pa may barber's chair. Ano ko mahigalang ato ka mapa kuan sa barberohan may po nang matuyok-tuyok baka gamay ni store. Kaya importante kas dentist ni. Importante kay ni. Nya labi pa ang suga ba? Nga klaro bag suga day ba naman ay suga apil man suga na. Nga kanang muhayag dito sa ngipon nimo. Importante kina. Kay uroy simbak ko og giinestisyahan na ba ka ni store? Di nagnam ng imong ngipon. Unya karon og naglisod ang dentist kay wa may suga guni atong kuan kay wa may dental chair. So unsa may naa? Unsa man naa kaning kuan?
bangkito mo oray naa. Tanaw katawanan kini pakita ko no bangkito ko no names be. Nga bangkito be. Mo oray ni bangkito kana. Kani noon siguradong naas la ni. Bangkito ba? Mo ipalingkuran sa pasyente. Askang sakita sa liog ani mga higalag maohon. Kay pahidaon magkasa dentist i-adjust man na o. Nyaman mo i-recline ba? Mo recline ang kuan. Eh kaning bangkito di man ni mahimo. Kaya ato na kung itapad ng bangkito names o kaning dental chair. Anong dental chair ma-adjust ka na? Kana o. Pwede na kay picture ka na na-adjust. Muhigda mo na. Ha? Ano yung dentist dili magkalisod? Labi pag ang ibtang ngipon ang sa taas panalitan, duko ang dentist. O ang sa babaw ba, yan may babaw ang ngipon ito sa ubos, na mapod. Labi pag bag-ang ako utunon dito. So kinahalaman na ang ako nun, ang mapunay laing tigunit sa flashlight. Kini maoy nakakatawanan. So ang ato mga provincial board members, paminaw mo maayo. Ha? I-realign ka na oy. Kana na ang budget sa suri-suri Ginoo ko. Makaako mo, ako yung kumparara. Why dental chair? Pero sigurado ko nga na ay bangkito kanang maong Mindanilla District Hospital. Unya kadto si Gwen, wa to mauwaw sa iyang pagpanghambog, wa ka mauwaw, Gobernador Gwendolyn, former Governor Gwen Garcia, sa imong pagpanghambog nga ang Cebu mo'y richest province, ang Cebu, mga higala maoy, number 1 nga probinsya, wa ka mauwaw ana. Ang kamong mga board members din taon. Ang kantidad ini mga higalang dental chair depende sa kung anday na tag 150,000 mag-range siya 150,000 to 300,000. Sa tupag kanang usa ka milyon ibutang ta lang 300,000 ang usa ka dental chair. So ang 1 million doon na tulo ka dental chairs nga mapalit mga higala. Napay sobra ang 100,000. At 300,000 ibutang ta lang nga mo range man sa 150,000 to 300,000. So ang 1 million doon na nakaytulo ka dental chairs nga mapalit. Kanang gigasto sa pasigalbo. Lagot ba yaw eh? Pagkahanggaw. Mugasto ka in one day 250 million pesos. Pila man ka dental chair imong mapalit ana. Straight to the point. Makaako mo, okay ra mo diha. Why tay dental chair unya sige mong suroy-suroy sugbo, ala suroy-suroy, Pagka sus Ginoo ko. Straight to the point. Manag akong ingon lagi ninyo mga higala. Kana laging kanta laging mabuhi kasubuanon wa di ko ganahan anang kantaha kani adto karon pa ko giganahan. Kay naa man ko gibutan na nga kana na ang lyrics god nga kwan. Kini ni ang kay ligdong kaman ug may baruganan. Si Gwen may tukaran na ligdong kaman ug may baruganan pagkahanggaw. Maulaw ta ana oy. Unsa may ikasulti labi pag mubasa sa newspaper in English. Pagbasa pa ang mga foreigner kabasa dito gawas nason. Mao ni ang richest province nya bangkito ray lingkuranan sa mag-ibo to gipon. Number 1 nga probinsya sa Pilipinas. Unsa na ka to number 2? So kamong mga membros provincial board bida, Ginoo ko. Una-unaan yung maayo eh. Ala sige, ayon yung suportales pamilya. Gusto mo nga ang mga tao, ang inyong mga botante magsige lang lingkod anang bangkito? Di ninyo providean o dental chair kay unahon yung suroy-suroy? Straight to the point. Mo na inyong gusto? Da, kamo mo maminaw gani mong gwenda. Musunod gyud mong gwen. Straight to the point. O musunod mong gwenda. Sa 2028 musunod mong gwen pangamong kanang iya. Na ako lang nang giagi katawa. Hinoon si Vice Governor Glenn Soco sa report ni Inday Alvi Veloso o kining report karon sa pamantalaang The Freeman. Niingon siya nga
si Glenn Soco andam kuno day ingon siya nga meanwhile Vice Governor Glenn Soco echoed the governor's sentiments, saying that the provincial board remains open to reviewing these programs. Kana, i-review ninyo ng suri-suri Sugbo o Pasigarbo Sugbo. Di mo konsensya anang Hisos Ginoo ko. Ipakita gamay ang bangkito dong be, ang bangkito og ang dental chair. Ha? Aron nga kuan ba? Siya ro di mo konsensya ta mga board members ana. Timan iha karong Lunes maoy legislative agenda, iapila sa legislative agenda ni Pambari 4 mo deliver ng speech diha manghigala sa provincial board. Timan ninyo. Sponsori taon ninyo na. Ako nag-expect ko ni Olinsino day. Ito si Olinsino ba? Total, di man to 1 Cebu siya mo di man 1 Cebu to siya. Okay, ikaw Olinsino, mas mayo. Ay, ako bati ko sa imong akong interview nimo medyo ligdong ka man. Mo na ligdong klaro. Ano ba usay panginahanglan sa tao ba? Makaako ka anang bangkito ra ng naa anang Binyalilya. Sigurado man ko bangkito na sila. Pero dito sirwa sila. Straight to the point. Ha? Isus, muna, number 1 province sa Cebu. Ang hospital, why dental chair? Bangkito, sigurado kung naa. Huwag nga lang mahigalag ka na bang musakay ka jeep nga wala lingkuranan, gitagaan kag extension lingkuranan ni store. So naingon si Glenn Soco nga ila ko nang i-review ni mga ordinance. The ordinance can be amended, can be repealed. Matod pang Glenn Soco. Kana isakto. Mahimo nang mausab. Kana maong ordinansa. Unya, maingon siya, he added that legislative backing for the governor's plans is very possible. Kana ha? Ang ila ko nung suporta sa legislatiba nini mga plano sa gobernador, very possible. Himuag ko nung possible. Ha? Ayaw ginyong himuang impossible kay tungod way board member si Pam diha. Ang mga tao gyud mo ay nagtan-aw ani. Ha? Laliman kana way dental chair unya mosugot na mo magpadayon lang ta nang bangkito kay di ninyo tagaan og di ninyo tagaag priority ng hospital. Straight to the point. Pagka sus Ginoo ko. Unya matod pa mahigala nga especially if it remains better access to medicines, hospital equipment, and medical personnel for the Cebuanons. Okay. So, kanay, ati si Glenn Soco dahil may action na og kwansan. Saro di makonsensya. Kana, hinoon Glenn Soco, mubarog ka sa imong kagalingong mga tiil. Ayaw pagpadag diktaan ng walay kasing-kasing para sa mga Cebuanon. Atong tagag chance nga si Glenn Soco nga makaperform sa iya. Nga wa naman to din ha si Gwen, ikaw na mubarog ka sa imong kagalingon kay mga tao gitan-aw ka. Itanaw maka sa imong baruganan ani. Kay kaning mga board members dili mo support aning kang Pam ron nga plano pagpa-improve sa hospital bida. Ambot puniton mo tangkungan gyud ni ga 2028. Straight to the point. May na lang ang pobre ni store magpaibot og ngipon dito kalingkod taon sa dental chair nga. Yay bita taon. Kay dili kalingkod sa dental chair mingo man may pay nagpatupi ko na pay lingkuran sa barbero. Kini gobyerno, wa kay dental chair, sus barosip. Importante mo na kay mo recline ba? Unya na gyud suga, kana gyud suga na importante sa dentist aday. Importante kana, pangangana karon. Tanawa. Mungangana naman toy kwan dong kana na ang be. Kini ni ang ipakita tong usa ka kwan. Ay sa na ipakita ning bangkito nga maoray na as Binyalilya. Bago ka sa hospital, mahigala bida. Asa man tong bag-o nga kwan. O, kato mo recline siya, asa man to. Kaya, niya naman ay suga nga kwan. O, mo na sa suga. Mapakita bang tibok? O, kanay nana ba? Mo na sa dental chair nga kwan. Nana. So, na suga na sa taas kay, kinahanglan mag-iwag ng imong baba kay, kwan man na. Pareha ba na mo pa-check up kay doktor, pangangahon ka, flashlightan ka. Tanaw ng tonsil sa ilawom. Pero kanina ni, importante kani kay ang lingag-ngag dito ni store. Anya may lang mag-ibot ka og nakanang permanent test na baya. Presume na to ang ibton permanent test baya na. Di ba na pareha may galag kay kana lang kung mag-ibot-ibot na kagipon nga kanang sa
temporary teeth, mga higala, pwede naman ang ibton naglundres. Mahingo naman ang higala, itoads dila. Kanang pagka-baby ba nimo, pagkabata pa, na nakingipon gamay, ana, temporary teeth na. O sa amo dekin, among ibto na nga, butangan naglundres sa birahon. Amahuman, ang inigbira, niguman, at ito'y butang sa buli. Naba mo anang patutuo na day? Ibutang sa buli, kay muligoon ko ng ngipon sa sunod. Wa na ba? Kinini ang, ambot ang taga diri sa syudad, makarelate baka ako kay taga probinsya man ko. O kini Sulimat, taga Bohol man asa Sinday-kin. Ibutang sa nang uban sa haligis balay, kung way buli. Ha? Kana ganing mga anak, may tatos probinsya, mga anak ang inahan. Ang kanang puso, bugkuto ni, bangan dito sa taas. Manang kaing ka nga, dako nako pero akong puso na diha nahabilin sa kuan, ha? Di man na lahi man sa ospital. No? Pero mao lagi akong ingon og kana mga temporary teeth lang, magibot-ibot ka, kami may mo ibot sa una ana, botangan mo laundries may gana kalitog ibutang dito sa punuan sa buli. Kan kini og permanent teeth na lisod man ang idton gahi man na labi na kung naman ang ipon sa taas o sa babaw ang dentist magduko-duko siya og ang babaw may ikonon og walay kinini ang dental chair nya labaw tanan ang suga. Importante kana basig makaingon niyang dentist day ba nga labi na gi-injeksyon na kagi anestesyahan na ka di na kakamatngon og kuan ron kay anestesyahan na ka mahigala nab na imong ngipon inikibot na nawa na di na ka maka-feel og okay ba. Nanugway dental chair may yung dentist dong Nestor kaya na ang human nagigibot dong. Good news dong. Ang sama imong unang gusto mabati ang good news kaya doon naman tayo good news doon na po'y bad news. Unahan lang good news Dok. Ang good news malampuson ta sa atong pag-ibot sa imong ipon. Pero ang bad news dili mao ang naibot. Ang tapad mo yung naibot. Wag ilay mabasol nino, wa man tay suga kung klaro. Kanda ko ang problema. Usa may problema ni, di gid ko mabasol ani kay usa tamang wa may suga kung klaro ning kuana. Ana, kamo mga board members, no? Pinanguluhan ni Glenn Soko mo may Vice Governor. Okay ba na imong mga pamahayag ron, Glenn Soko? Akong taga-ag chance ni nga kanabang mubarog bas Glenn sa iyang kaugalingon. Kay kining mubarog sa iyang kaugalingon tiil, ay tuon ang guwin, oy nga, siya nakapadaog ni mo. Napildi na mga ganito, niyang patuo pa siya ni siya nakapadaog. Wag ganun siya kapadaog sa iyang kaugalingon. Umudikta si Gwen dito nga ayaw nagbabagin niyo na. Kaya nga naman, dili mabagan po ninakin, mabalakas Gwen, kaya kini makaperform si Pam, ani, ma-improve ni mga hospitals. Sakit pa na sa unang-unang Gwen, kaya gusto mo niyang mapalpak si Pam. Di mo dikta niya siya diha sa provincial ba, ayaw, babagin niyo na. Umubabag po sila mahigala ang mga tao nagtanaw man. I-emphasize na to ha, bangkito ang naa diha. Sigurado ko kining yaning klasiya sa lingkuranan doon na gyud amig nanilya, kwan. Lingkuranan niya, plastic ba? Kay factual man na ron. Nakita man dito sa atong reporter ng kakipada, si RV Veloso. Wa may dental chair ang atong Mindanilla District Hospital. So kanang suri-suri subo nga, gastuhon lang 250 million in one day, sus Ginoo ko. Pila ka dental chairs ang mapalit nato ana? Straight to the point. Muyang manghambog ka nga ang Cebu, number 1 province sa Tibok Pilipinas, the richest province. Ang richest province ng lingkuranan kana na ang bangkito. Unsa na ka tong laing probinsya day kumahon? Ona nga kinini ang makaingon lagi ko. Mi-text man ako to, mi-chat man ako to gagahapon si Rico Osminya sa kana den kantahang Mabuhi ka Subuanon, daan na. Panahon pa ng Lito Osminya, so daan na ng kantahan na diha. Pagdagan ni Lito Osminya 1998 na day na dagan sa presidente ba indikin. Naa na ng tukara.
Pag panahon ni Gwen, patukar ni Gwen, di ko ganahan maminaw sa kwan. Mura ko, mahilasan ko nga, maminaw, mabuhi, kasubuanon si Gwen may nipaso. Kaya nga naman, ang lyrics niya, kung doon ay part niya, mahigala nga mo, lagi na nga, kanana ang, kay ligdong kaman, ug may baruganan, ano ba? Kay ligdong kaman, ug may baruganan. Ligdong magunang klasiha sa serbisyo? Kay ligdong kaman, ug may baruganan, gipasidunggan mo, pagkasubuanon ta. Gipasidunggan kung pagkasubuanon. Sa pasidunggan nga, may bida. Ang iya, gara-gara, lagi itong iya, mga sukitig paminaw. Mao ka na nga, atong awhag sa atong mga board members, nga ayuhan ninyo ka na, suportahin ninyo unsay kaayuhan sa mga tao kay kana bang first district, perting pagkalubungar ba yun ni Gwen Garcia diha. Straight to the point. So maamong mo ining kalakiha di mo support. So at least karon, mingon sa Glitso ko nga medyo okay na ko no. Nga murag mo suportar sila mahigala kay ilan nakita nga medyo do na mga higalay angay nga tagaag pagtagad og willing silang mo realign. Kay layray man ang leader. Ingon sa Glitso ko day nga depende man sa mamunuan, sumunang mo respetar sila. Ang namunuan kanadto ang priority mahigala suri-suri man, da support po sila. Nya karon ang namunuan ang priority hospital man, namo support po sila. So kana okay na nga pamahayag mga higalang Glen Soco. At least parihag direksyon sa mga tao. Mo na pinaka-importante diha karon mga sukitig paminaw. Unya sa pikas bahin, ang Sugbo News, ako po ning isgutan mga higala gamay kay ni chat man ako sa Atty. Chiking Shares labot ani na hinumdom man ako. Hangtod karon wa pa day pod i-turn over day. Kining Sugbo News mao ni ang iyang media ni Gwen diha sa Kapitolyo. With due respect sa mga naang mga tao nga naa ni diha, mga mantigo ni mga tawhana, mga maskom kini mga sukid di paminaw, nagtrabaho ni sa media gyud kaniadto. So sweeto kini sila ni, no? Mayo sila ni. Apan gihimo man gud ni mahigalan ni Gwen nga iya bang propaganda ba niya? Mo ni ang gihimo mga sukid di paminaw. Straight to the point. Mo ni iyang gihimo nga og unsay masabot gyud nato nga kining Sugbo News dili gyud na ingon mga higala nga para pag-cover mga higala sa mga panghitabo sa probinsya mga sukid di paminaw nga mo na no kundi kini mga higala kuan gyud ni matawag nato mga kigalaang gihimo ni tuyo mga higala para gyud solely mga higala para pag-promote ni Gwen Garcia dili pag-promote sa Sugbo. Straight to the point. O na prangka-prangka pagka-istorya karon wa pa i-turn over. Ingon si kini ni ang bag-ong PI oron wa pa ma-turn over kini.